Straight to the point. Naguna sa ato mga isgutanan karong buntaga mga kaigsunan, laing flood control project sa Department of Public Works and Highways nahugno ang pipila ka bahin ini. Kini maong ang riprap sa barangay Budlaan nga nakapikto sa pipila ka mga residente dito sa maong lugar. Straight to the point. At nagpagtagan rumuntaga mahigala. Sus Ginoo ko, kini mga klasiyas project dali gyud mahugno mga sukit tig paminaw ha. Ngano mga substandard materials ang gigamit? Ngano mga substandard man gumikan sa grabing korupsyon. Straight to the point. Mao nay prangka-prangkang pagkaistorya basta kini mga higalang mga proyekto sa gobyerno tan-aw nimo substandard wa na ha. Gumikan mga higala kay ang budget porbida wa na dapat dito sa proyekto kay tuanan napunta sa bulsa sa pipila ka mga tao. Straight to the point. Og di man gani mahigala substandard mag-ghost project yun. Straight to the point. Tagaanta nagpagtagad lumutagas tumanuman usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga lokal nga mga negosyante dinhi sa Sugbo na balaka nga mawad-an og pagsalig ang mga investors og maapektuhan ang ekonomiya sa nasod tungod sa mga isyu sa korupsyon. Straight to the point. O na, kana mga issues korupsyon, kinahanglan nga kung imbestigahon yun, sulbaron yung tarong, karohon yun kung kinsay angang imbestigaron. Dili mga higala limong-limong o ituyok-tuyok ng imbestigasyon. Straight to the point. Sa pikas bahin, Governor Pambari 4 ni aprobar sa 1.3 billion pesos nga budget alang sa pagpalambo sa 16 ka mga provincial hospital sa Sugbo. Straight to the point. Kinibintaha ni Megala, Uyon kay tani ini Megala 1.3 billion pesos ang i-approve karon ni Governor Pambari 4 aron hatagan og pagpalambo ang atong mga provincial o district hospitals. Straight to the Morning point. nindot, no? Buhis ka na sa katawhan busa gamiton alang sa pagserbisyo sa katawhan. Straight to the point. So okay tani ana Governor Pam kanang imong gibuhat karon nga mao kanang pagahin og budget 1.3 billion alang mga higala sa mga provincial hospital o sa mga district hospitals kay kana maoy buhi sa mga tao nga mabalik yun sa mga tao. Straight to the point. Kitaan ng mga suroy-suroy Sugbo. Buhi sa mga tao nga ilakwat sa lang. Buhi sa mga tao para gamiton yun mga higala nga iserbisyo. Ibalik yun sa katawhan by way of services. Straight to the Og point. unya, niya po mugahin po ng Kapitolyo og 11 milyones pesos alang sa pagpalambo sa Cebu South Bus Terminal. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad mga kaigalaan kay kagahapong adlaw do nanay pagbisita ni Governor Pambari 4 dito mahigala sa Cebu South Bus Terminal. Kay susi na dito mahigala ang okay na ba day functional na ba ang libre nga wiwi ug popo in town? Ato na, ato ni tagag pagtagad mga kaigalaan sab sa atong pamanuman ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang northbound lane sa Marcelo Fernan Bridge, sirhan matag alas 11 sa gabi, hangtod na sa alas 5 sa buntag. Gikan ni mahigala, hangtod ni sa Oktubre, tungod sa gihimo nga rehabilitation sa Department of Public Works and Highways ni anang maong tulay. Straight to the point. Ayuhain taon ninyo na tulay ra ba na? Straight to the point. Ayaw taon ninyo nag-apil-apili og kuan diha. Rehabilitation na mahinoon. Mao na nga kana bitang maghimo og tulay mas makasalig ta mahigala ining private sector na lang day. Kanang public private partnership sama nang ikatulong tulay karon kita ka ang kalig-on mga higala sa Sisilex. Kanang mga klasiha mga sukit tig paminaw. Kay og ang gobyerno may mohimo bida. Tabangan man mga kigalaan gud og kwan, mura man mga higalag kuninitan ang proyekto. Straight to the point. At pagtagad lubutaga sa atong uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ni pagawas og Executive Order number 94 aron mohulma sa tulo ka mga miyembro nga Independent Commission nga may mosusi sa flood control projects, flood control scam ug uban pang mga infrastructure projects sa gobyerno. Straight to the point. Katalig pagtagad sab karon nga buntaga mga kaigalaan. Sa laing bahin DPWH Secretary Vince Dizon niawhag sa mga personnel sa DPWH sa dili una pagsulob sa ilang mga uniforme. Okay lang sa exempted lang sa mo mga taga DPWH nga di lang sa mo mag-uniform ron. Kay suko ang mga tao, umutan-aw ang mga tao mahigalag doon na kay uniform nga nakatatak DPWH murag lahi ang pananaw sa katawhan. Makauulaw kayo.
kining maong ahinsas gobyerno, pero with due respect sa ato mahigala mga personnel diha, naibaw tandaghan pa mga tarong nga naa sa Department of Public Works and Highways. Ang problema lang ni amay mga buaya, matakdan mahigalang tibok departamento dahil sa dungog ba? O unsaon pag-regain niya nang maong dungog? Mo na mission karon ni Vince Dizon. Unsaon niya ma-regain ang dungog niya nang maong ahinsas katawhan? Gumikan mahigala kay pwede yung kuha na kayo, lisod yun. Magsulot-sulot ka karon og t-shirt nga na DPWH, labi na butangan ni mo district engineer ka. Delikado ka pa mabunalan. O labayon kag lapok ro mga panahon na. Mo nang miingon Secretary Vince Dizon, okay, exempted lang sa wala lang sa uniform ang taga DPWH. Or pwede pag mabutang ka kay panalitan DPWH, butangan lang ni mo sumpay the good one. Naamay dabadwa na po'y the good one. Katali pagtagad robutaga mahigala sa atong pabanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Now, tagantag pagtagad ning atong mga isgutanan ron mga suking tigpaminaw. Ang University of San Carlos mi-issue na og statement labot ining panawagan nga ayuhon nga nag-imbestigar kining grabing korupsyon mahigala sa nasod, Ako isip Carolinian oyon ko anang maong panawagan, Og inaot unta mahigalang tinud-on yun kanang klarohon yun, no? Now, kay ato mabantayan ron mahigala bida. Medyo padong mantay ni kalakiha sa padong tuyok-tuyok, pero gilingaw-lingaw ang mga tao, kadugayan ani mahog ni mga higalag. Malubog mga higala kini. Og way mo guide, medyo mga tao na libog na. Diya investigasyon sa Senate, diya sa House. Unya karon ang presidente, doon na nilutaw mahigala mga ngan, kinsay mo compose aning independent commission. Straight to the point. I hope nga kanang mga ngan mabutang diha sa independent commission kadto yung mga credible nga mga tao, aron mabalik ang pagsalig sa katawhan o gusto man ganitang atong sulbaron kining problema sa korupsyon. Straight to the point. Kay kini mga higala, ang mga tao ini, labi na di ka listeners DWHP kadugayan, masaag ka man gini ng isyuha. Mo na nga kato mga listeners DWHP ato tong giyahan sila mauni ang tinuod, Mo ni ang klaro. Kini gud mahigalang investigasyon mula man og diya investigasyon sa Senate, diya sa Lower House, unya murag nagkalahi na karon ang dagan mga higala. In fact, nagbrasuhay na ganig sugod tong Senate mahigala og ang Lower House, labot mga higala sa asa ang custody natong Engineer Bryce Hernandez. Unya si Vicente Soto mahigala gitawgan lang mga kagilaan speaker, okay dayon siya. Kinalan nga dunay mga kuanana na atong karoho ni mga sukintig paminaw. Kay kini si Chis Escudero ang leadership sa Senate, giilisan dayon, sadyang na-mention ang nga ni Chis Escudero mga sukintig paminaw sa usa ka kontraktor. So, change leadership ang Senado. Sensitive kayong Senado, indekin. Kay di sa gusto nga na ay matawag nato nga ang institusyon murag dunay maapitahan aning kalakiha. So, change of leadership. But ang sa Lower House, nga na-mention sad angan mahigala ni Speaker Martin Romualdez, wag yung change of leadership nito, nilig-on pag hinoon. Mo naman kayong ayay. 5 kang nitumbok mahigala ni Martin Romualdez, ang pamilyang Diskaya, si Martin o si Saldico, unya karon si Congressman kinsa ni Barsaga day nga may tudlo sad mga kaigalaan ani ron, labot ining Kiko, Congressman Kiko Barsaga nga angangang imbestigahon kini si Martin o kini Saldico, kini do kataw ay ako pakita niyo pictures ha. Kini do kataw. Manandi ta masaag ha. Kay lisod man kog kayo mga higala og mulihis-lihis ang investigasyon, kadudahan kay ba? Ang Lower House ipuyok-puyok ta ha. Ako makabantay ko dayon,
Kaya ako nang i-share ninyo nga ngano magabantay ko dayon kasabot ta sa balaod. Kasabot man ta sa konstitusyon. Mo na kabantay ko nga iyay mo lahi man inyong dagan, ha? Mo lahi ninyong dagan ay. Gituyok-tuyok ta ang kadto mga kontraktor kuno hay mo ang mo na kong giingon. Basin og ang madakpan ini mga higala, ha? Ang kadto rang madali sa pamilya sa reptiles, ha? Balikon ko kaning reptiles mabuhi mahigala sa kamad-an, mabuhi sa tubig. Mo nang pamilyaha mahigala sa mga buaya. Kanang buaya, kanang mga bitin, mga reptiles na. Kanang mga higalang ibid, kanang mga haw, apil pang tiki og tuko. Lisod man kayo kini mga contractor of course ato nang imbisigaron. Pero basin unya ning kalakiha og ang gagmay ra, ang katurang madakpan, ang tuto ra, ang tiki, ang ibid ug ang haw. Ang buaya o di madakpan. Kadudahan man ni kayo. Mura man kaning kawas sino ng buaya. Ha? Nya ako itong ingon, kada tinuod yun na. Basta niya naminaw ito mga estudyante. Daghan na ba yung naminaw na ito ronday? Kuya Boyan. Kanang ato bang listeners bagikan sa mga tiguang ito sa mga bata. Naminaw ito. Munang di, ato lang ang yuhon sad. Katubitamin ko scientific name ng buaya. Tinuod ba gina? Kana akong ingon scientific name sa lahi man ng salt water nga buaya o kanang buaya mahigala sa fresh water, no? Ang scientific name anak mahigalang salt water nga buaya kadto man tong Crocodylus porosus. Pero ang fresh water daghan man gud kay doon na may buaya sa Africa, doon ay buaya sa Amerika, doon na sa Pilipinas, inana. Ang katong sa Africa sikat mga to ilang kuan dito kay dagko man kay mga suba. Mo to mahigalang ilang scientific name katong Crocodylus niloticus. Ha? Mo to ilang buaya dito. Pero dili sa ato kana scientific names na nga klaro ga tinuod gina o naminaw mga estudyante ba nya sagol joke mahigala natin mga buaya po dito sa Crocodile Farm sa Kongreso. Crocodylus Congresos. Nag-imbestigar mga higala ang mga Crocodylus Congresos sa mga Crocodylus Contractos. Ang problema ini ang gagmay nga mga Crocodylus Contractos na maigo, nagupoy dagko nila. Pero mas labaw sa tanan kadto tang dako-dakong buaya nga naa sa Crocodile Farm, kadtong dako-dako gyud, kining mga klasiyas buaya mabuhi manghigala, mo na ko gyud mabuhi sa tubig, mabuhi sa kamad-an. Morning ato, mabuhi sa Kongreso, mabuhi sa Malacañang. Imbestigahon gyud katong dakong buaya, kadto to ang scientific name nga Crocodylus tambaloslos. Ngano nga tagantag pagtagad malihis ang atong investigasyon. Wa na ni magkanimao. Klarohon ta na. Ngano man sakto to tubit ko ipatawag si Saldico. Ipatawag kini si Speaker Romualdez sila gyud explain ani. Ngano man kining tanan nga corruption dili may sugod gyud sa budget. Sugod na dito. Mayroon tama higala nga ang okay, imbis sa garon during the time mga higala kay mura mag-adto pa doong Duterte may igon nila. Okay ra ko ana. Sige, igaas Duterte. Igaas si Pinoy. Pero ang karon nga administrasyon ayaw likay-likay kay ang pinaka-budget nga bastos nga budget sa history sa Pilipinas. Kibaw mo? Gidiscuss na to. Bastos kini nga budget ron. Kinsay responsable sa bastos nga budget? Nga ang DPWH 1 trillion kapin ang gihatag. Kibaw kang kurakot ng ahinsya nga nung tuwa dito. Gibutang anak kong budget. Nalupig pa ang education. Mabita to nga na-question to. Nga nung naunsan ng hitabo bastos kini nga budget. Kinsay responsable sa bastos nga budget? Kaya dito man na nagsugod sa budget. Nga nung ato man ang ilihilihay. Manay si Tubitsang ko. Nga nung di man ipatawag si Saldico. Hala puyok-puyok, iglingaw-lingaw, tas kontraktor gilangaw-lingaw, tadis gagmay. Aka na diskaya, di man na consider gamay, dako masiga po na noon. Pero nga to ba, gilingaw-lingaw, tadiri, murabag, gilugulugan, murag bata, bitaw nga. Nakita, nasumbagan kag pikas bata, kay o naigo ba ka nga, naigo mong naong, niya mingon ang maestra, sige lang, mabawos ta, di ara, ipakpakan, kuan na kabaos na ka, hilom ng bata na, wat na mo hila, kay nakabaos na siya. Mura tayo inana na hitabo na to. Murag mga bata ang mga tao
Nagiulog-ulugan lang tayo ng ibisiga-bisiga sa Kongreso, sige lang atong kulatahon ni mga kontraktor. Lipay po tada, kulatang kontraktor. Unya ang labing dako nga sadan, mawa na tayo ng kalakiha. Atong karohon ha, kaya ta gusto mahigalamura ta giguro is katunggan ang nagana ay. Unsa man gyud labing klaro ani, ang pag-investigate atong tiwasog diskasangan no mga stupid ko mahigala ni ingon dapat si Saldico wa gyud ya nahibaw na natutuan na sa Amerika nganong kini si Saldico o si Martin magyud mo'y angay manubag ani numero 1 gyud ha kini inani mo gud ni ako explain niyo ha konstitusyon ha Straight to the point. na ngano man sa una pa ha nagsugod pa sa una wa pa di kay mabulabog kayo. Kadtong giingon ni Sara Duterte natoy kamatuoran nga nagda sa budget sa Pilipinas kina nagbuot-buot sa kwarta sa Pilipinas duha ra ka tawo kanas Martin Romualdez o si Saldico. Straight to the point. Oh karon ang gawas na si Diskaya mahigalan ni mention ang Romualdez o Saldico wa gyud sa matandog day wa gyud dito sa Senate pag mention ka usa may galangan Senate President si Escudero bugha dan sis oy pero sa House daghan ay nanawagan ngilngiga oy. Ina na kagamhanan ha? Ina na kagamhanan ng mga tawhana? Imagine ka, sa una pa to nasulti Sara. Wa pa to. Layo pa to. Karon si Diskaya ni ingon. Nga gawas ana si Congressman Kiko Barasaga? Barasaga? Oh. Mo na say ni mention nga kanana ang dapat imbestigaron ni. Hastas Tubichanko mahigala Congressman Tubichanko na sa mga kamatuoran. Ngano man kinigong tanan mahigala. Kining tanan ba nga mga flood control projects o kining mga corruption. Nagsugod yun kung imong utingkayon yun ang pag-imbisigar mga kaigalaan. Tuag yun magsugod ni nga nganong nainani mo ning budget. Ha? Kay line item ang guna. Pag-ingon mga higala o kini butangan tanan kuan kanang sapa dito sa Malabuyok atong butangan og mo ni o sa kabilyon atong butang diha. Ha? Kadtong responsable ana nga congressman. Kadtong responsableng magbabalaod nga nagbutang na dito. Mo na to'y manukot dito sa komisyon ako ng project ha. Ako yung nagkuha na dito sa budget. Dito magsugod sa budget na. Nga naman, kinimagod mga higalang atong balaod. Ha? Doon naman ta mahigalay giingon nga General Appropriations Act. Kanang GAA ba? GAA. Kana, tungod kay ang Executive Department magagastos sila kwarta but dili pwede sa makagastong kwarta nga wa sa balaod. Mo nang giingon sa Article 6 sa atong 1987 Constitution, no money shall be paid out of the treasury except in pursuance of an appropriation made by law. So, sa ato pa, naana sa balaod. So, kanang mga projects na ari-ari, naana sa balaod. Nanay line item dito nga kini para kini nga budget para diha. Kini nga budget para diha. Nya karon kinsa may dunay power ana o maghisgot tag balaod ana. Kanang naay power mga higala ana under the Constitution, exclusive na diri sa House of Representatives. Straight to the point. Munang lisod kayo mag-imbestigar tala, layo na tagnaabtan sa investigasyon. Ang kadtong wa matumbok to mahigalang leader sa House of Representatives o ang leader, ang chairman sa Committee on Appropriation nga si Saldico. Straight to the point. Di man niha na sa line item sa budget. Unya ang atong konstitusyon nag-ingon magod mahigala under Article 6 nga tanan nga appropriations, tanan nga revenue or tariff bills or bills authorizing increase of public debt, bills of local application, mga private bills shall originate exclusively in the House of Representatives. Mo nag-ingon mahigala diha sa atong 1987 Constitution. Sa laktod, kini mo kong House, kanang Senate, doon naman mga exclusive powers ba? Kanang House of Representatives, balik ko na kwa, ang Congress is composed of two houses. Ang House of the Senate o ang House of Representatives. Doon na mga exclusive powers. Example, kanang power to initiate impeachment. Di man pwede na sa Senate. Ang pwede ana, exclusive power na sa lower house. Ang House of Representatives, mo po ng budget. Kanang budget, exclusive power na. Ang power of the purse, di as Congress, exclusive na mahigala diri sa lower house. Straight to the point. Munang kanang mga congressmen, sila na, ila na.
nga trabaho. Ang Senate maka-propose, ang Senate maka-concur, but originally, under the Constitution, tuana dito sa lower house. Straight to the point. Exclusive power nila na. Muna nga, ang bastos nga budget, ang atong balikan, kamog yung mga congressmen. Kamog yung nila sa lower house, kisa may leader. Straight to the point. Ang leader kasi Martin man, o si Saldico. Straight to the point. Yang ano di man sa imbestigaron? Ha? Ano di man sa imbestigaron? Diha na ta masaag man tayo ng kalakiha. Masaag tayo ng kalakiha. Mo nang ingon si Congressman Barasaga, na sa punto na ibabalik, ato ko na ipabatig balik si Barasaga, kuno names be, Congressman Kiko, bebe. Kiko Barasaga, bebe. Kato, naman punto iyang kwan. Of course, because exclusive power na sa lower house. My goodness. Mo na giingon mahigala nga, nawad-an kag pitaka, na nawa diha sa imong opisina, ngano ngadto man ka manghita sa laing opisina? Straight to the point. Di magsilbi. Ha? O kini, karo be ato pawatig balik be. Naman si punto ani. Ana kani. Sige. Play dong. If anyone should be investigated, the first person to be investigated is House Speaker Martin Romualdez. Why, sir? Why? Bakit po? Because he's now Speaker. And you think meron po ba kayong personal knowledge about his involvement in any of the anomalous water projects or any of the projects? I have some personal knowledge. Can you elaborate, sir? I will not be elaborating that yet. But I'd like for Speaker Romualdez to be speaking in the... I'd like Speaker Romualdez to also be involved in the DPWH hearings. Yes, I resigned from the NUP in the House majority, mostly due to internal party conflicts kasi I was implicated in a plot to remove Speaker Romualdez, which I deny. And I actually had no conflict with Speaker Romualdez prior to this. And secondly, nagkaroon kasi kami ng party meeting. It's mostly private things, pero parang di nagustuhan ng ibang kapartido ko yung naging decision ko or yung naging recommendation ko para kay Chairman Puno. Ano yung recommendation ng kay Chairman Puno? I recommended to him that he should, this was all based on limited information, pero I recommended that he should no longer be defending the reputation of the House of Representatives because that's only just furthering the damage towards his own reputation because it's up to the House of Representatives to defend itself. Sorry, can you expound bakit people recommend this furthering damage? Because the more he defends the House and the DPWH anomalies, or the House from the DPWH anomalies, the more he makes it seem like we are complicit as a party in the said anomalies. Anyone Balik ko na kay James. Kani kito ipaklaro niya ba nga dapat ang unang misigaron si Romualdez. Bebe. If anyone should be investigated, the first person to be investigated is House Speaker Martin Romualdez. Cut. Okay. So the first person to be investigated is Martin Romualdez. Correct. Ang ikaduha, Saldico. Siya man mo ay Committee on Appropriation. Sila man mo ay powerful ani sila ay nagmaniobra ning budget. Dito man nagsugod. Lisod nung kayo na mahigala, imbisiga-bisiga, tadala, subay-subay, ta sa sapa. Ayaw, sa di pa ta mo subay-subay sapa. Nganong nabuabot man ng kwartahan eh. Ha? Kining duha, si Martin o si Saldico. Ito na Saldico ay niyadto na sa Amerika. Ato lang ning agi kataw-katawa mga kaigsunan. Sila maoy, kay kini magud ni ang budget sa Pilipinas magud. Ang Executive Department, di ba, tulo man Executive Department, Legislative Department o Judiciary. Ang presidente may gala mo propose na unsay mga budget nga angay ipasar. Mo propose na ang Executive Department. Mo nakabantay mo, ang tanan nga mga cabinet secretaries, ilan ang ipatawag dayken? Unsa may gustuhanan sa kuan? Department of Health, o na. O ikaw mo secretary sa Department of Health, mo appear ka dito sa Congress atol sa budget hearing. Kaya mo man mo yun, o mo ni atong gasto sa Department of Health, mo ni mo na. Okay, sunod, Department of Tourism, o mo ni ang gastuanan, mo ni mo na. Pero ang dunay power mga higala, pag-approve ana, i-approve ba na o dili ba, ibanan ba na o punan, ang Congress, ang lower house particularly. Mo na si Christina, nakisikisi ron. Kaya ni-propose Christina, mo ni akong gustong budget, ingon lower house, dili, gamay na imo, kinisukol kang Martin.
Bagulbol. Nabagulbol si Cristina Plasco ron ay. Kaya iyang budget lagi, iba nagdako-dakong pagkaiban. Ang gamahanan, ana, ang House of Representatives, because that is an exclusive power sa House. Ako balik ko na, naman ko na sa mga exclusive powers. Ang kanang exclusive, to initiate an impeachment, that is an exclusive power of the House of Representatives. O kining budget sa mga higala, kana mga taxes, kana mga appropriations, revenue, mga tariff bills, dito na mo originate yun sa lower house. Inana kagamhanan sila. So kinsa may gamhanan diha, ang katong leader, si Martin o si Saldico, muna ang ingon to Bichanko, kanus aman, ipatawag ba si Saldico o dili? Munang names that cannot be mentioned. Kay mga gamhanan man. Nya mag-imbestigar ta, okay ba nang imbestigar ta? Mura mo kung nalawgaw ba? Ba't kinang guided ta nga ayay? Mura man manghigala og murag ni likoy naman ni hinuong investigasyon aning kalakiha. Okay man ang imbestigaron mga higala kay nagsugod na during the time of GMA. Kaya daghan kayo sa kurakot atong panahon na sad. Prangka lang pagka-istorya. Pag-abot ni Pinoy, medyo na minimize ang korupsyon. Kay katos Pinoy may higala di man to kurakot. Naalala sa mga tao sa ubos nga di gyud kalikayan mahigala nga mo sakmit gyud. Ang kabintaha magud kung ang leader dili kurakot, ang leader sa ubos kung naa maging mga kurakot magkinto sila hadlok sakpan. Pero problema kung ang leader daan kurakot all the way down sa ubos matakdan. Mao pa na panahon Duterte, di man to kurakot si Duterte. Pero di sa ubos doon na may mga tao nga mga kurakot sa gyud. Moskrito rin yung pangawat. Nga, lisod man kayo, imbestigaron ni mo to during the time of Pinoy, during the time of Duterte. Sige! Pero ayaw targeta nga, ang tuyo sa investigasyon, gitarget si Duterte ra mga higala, kay di na hinon ma-appeal ng karon nga administrasyon. Remember, nga ang karon nga administrasyon mo, grabe ang bastos nga budget karon nga administrasyon. Di ang bastos nga budget. Timan ina ninyo. Lisod man kayo, mura man hinuon ni mga higala og tanawa, the way mo question mahigala ang lower house, wala ang target na Duterte na day. Ilan ang ilihis ron, mura nang mawa na nga di na saladaan. Manabantayan na muna ang Senate, si Lacson may muda sa Blue Ribbon Committee, hadlok sa Marcolita mga sukit ng paminaw, nailisan sa Marcolita, nakabuylo na naman unta. Pero sige, we are willing to give the benefits of the doubt to Senator Ping Lacson. Chris Lacson mahigala. At least, tama sa siya iyang kaugalingon mahigala. I hope nga si Lacson di na po ni madikta-diktahan day. Kana, atong tagag benefits of the doubt si Lacson. Pero mahibawaan na to, ako mismo mo pahibaw ko ninyo, murag na likoy na ning, ang lower house na action naglikoy ha. I hope maulian pa na. I hope ang Senate with Lacson as leader of the Senate Blue Ribbon Committee matarong ni. Bantayan ta na yung mga sukit ng paminaw. At least medyo, kung man sa Lacson, sad, medyo, di man siguro basta-basta lang nga ma-dikta-diktahan. Pero anta na, ang mga tao, people are watching. O ang mga tao nga nagtanaw, dali silang makadetect kung kinitarong pa ba o binuang na. Komentaryo na walang sinisino-sino. Attorney Rufiel Fernandez Panyo sa Straight to the Point. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Attorney Rufiel Fernandez Banyog sa Straight to the Point. Straight to the Point. Now, arita mahigalas tong issues. Kinini ang duha ka mga issues una, kung unahon, unya pa rin uban, daghan-daghan pa ta mga issues ron. Kini bitong ang kalipay baya sa tao no dili tanan sa kwarta-kwarta lang indaykin. Uyon ka ba nako anak day? Dili tanan kay sa kwarta-kwarta lang. Kana po bitaw daghan na kay mga friends, kana imong mga friends nga mga tarong, na kay gift baya na sa atong kinabuhi sad nga gisirkulan ta mahigalag mga tao bang mga tarong nya malipay sad ta. No? Unya labaw sa tanan, kini bitaw ang organisasyon nimo nga proud ka nga nabilong ka ni anang maong organisasyon. Straight to the point. Kana bang taas noo ka, makastand tall ka, nga ako, membro ko, nga ako ini nga organisasyon. Bisag magkapobre-pobre ta mga kagalaan, o maigo-igo lang atong kahimtang sa kinabuhi,
or bisan kadto mga dato gyud kaayo. Nakoy mga kaila mahigala nga mga dato gyud kayo. Malipay ba sila day? Katipitaw kong giingon nimo day nga akong ginominate mahigala kanami kanang mga recognitions bitaw to sa Manila day. Numdum ka katong si Sir Eric nga inan ko kisame mo nominate diha, nag-nominate ko mahigala ni Sister Fee Barino. Kay duna say iyang kanabang sugod ba, surrender to God. Nga mga kalihukan sa niya. Ako sa kuan daog sa dito, lipayang Sister Fee. Kana Sister Fee, kuan ko na kay kanagong Duros Group of Companies. Dako ko na nga kumpanya sa Nestor. Pero lahi pa nilang kalipay no nga nanawag isa nako gabi indako nga. So tuloy salamat kay ha. So doon na kay kalipay ba nga di lang on financial nga kuan nay mga kalipay daghan dili lang sa mga kwarta. Mao kana nga labi na kung ang imong bansagon number 1 dili nimo na hugaw-hugawan. Kay kana imong bansagon imong apelyido mismo ug doon na kay mga accomplishment mga kagalaan sama ini mga engineers, district engineers. Kana si Hernandez mahigala kana sa Alcantara pagpasara nag board exam nga nahimo na kay engineer gibutangan pagplakal sito, congratulations Engineer Bryce Hernandez. Ang tanan nga nag-apelyido Hernandez lipay ka. Tong Alcantara lipay ka. Nya iyong pamilya bisa pa tuod wa ka imbitara nga nag Thanksgiving dito, wa ka kakaon dito, pero ang imo bang bansagon ba nga nabilong ko ani nga family indaykin? Mausad na sa atong pag-eskwela. Kita ma-proud ta sa atong eskwelahan mahigala di intagikan. Abisan pa mga higalag, ako gikan man ko public school. Katong amo mga higalang eskwelahan dito sa amo dito sa Leyte, Pumpunan, Barangay Pumpunan, Baybay City, Leyte. Elementary mi dito mga higala. Hanto doon no amang ko eskwelahan magtan-aw ko kuan gyud. Ko salamat taon ning eskwelahan na. Bisan pa mahigala og magkapobre-pobre ta dito, magchinilas, magtiniil, mangiskwela, okay raman, allowed naman dito. Usahay itong mga chinilas ta, nabuslot ng taon ng tikod sa akong chinilas. Kanya ang iyang butang-butangan, laki-lakian na nimong alambre. Pero ma-proud ko nga, kining eskwelahan na mauni nag-umol na ko ning eskwelahan na. O gitudluan ko ning eskwelahan na nga di tamangawat. Magkapobre-pobre, gikan tag public school, ma-proud tas tong eskwelahan nga, bida, no? Kanang nabilong ka na ba? Nya, mag-meeting, maingon na, mag-alumni, kuhan kuno ta, anak. So, kita-kita mas mga classmates mo nga, okay. Nindot ba na nabilong ka sa usa ka grupo mga kagalaan bitaw nga, magarbo ka, no? Sa anak nga pamaagi. Kaniadto, hinumdum lang ko mahigala nga, daghan masad mi mga classmates, di man sa kama, wa man sa kadi man kakinumdum mauwaw ka kay bisag kinis buyke. Okay, kon man ni kamutis man sa ning iya, dito public school po ni. Asa po ni Mikey, ha? Ang among bag kanato kadtuman to mga higalang pukot-pukot nga kuan, knit bag nga nay color puwa, nay color yellow, nay blue. Onya naada kay kining kuan dayon lapis, pencil, monggol. Katundag kog agi ni store. Onya ang akong notebook sa una na atoy naong sa artista. Namili kog notebook ako'y nakapapakanang na artista sa atubangan o niya na ay multiplication table sa likod. Pinobre lang pero magarbo ba ka nga nabilong ka ng eskwelahan nga bisag pinobre. Nya sa atong pagpanarbaho sad kada bang magarbo ba ka nga gikan ko ng eskwelahan na nako na yung trabaho. Lisura no? Kini karong sabot ko sa mando ron mga higalang sekretary Vince Dison. Ingon siya mahigala nga kini niyang suspended lang sa ta uniform. Kini mga sakop sa Department of Public Works and Highways ayaw sa mo pag uniform. Kaya mga tao suko kayo ron. Sa grabing korupsyon, mga contractors, mga congressmen, taga DPWH, Straight to the point. O magsulsulot ka karong sinina nga dunay DPWH sa proud pa kay ka. Delikado pa ka batuon ka dihan napita, Nestor?
Mabugal-bugalan ka. So akong panawagan nga dinhi sa Sugbo, sa Giltos Manila, kigibator tos Manila tong DPWH ito. Pero ang diri ahinon sa Sugbo, doon ay rally sa Department of Public Works and Highways. Kuan na peaceful lang rally. Atong gipakubiran may galan ni kasamang Jane Gallardo. At least peaceful man tong rally dito sa may DPWH mahigala nga kuan. Opisina nila. No, asa man to ilang rally gani dong? At least dili ra kaayo kuan mga higala ha. Kini ni ang atong pagtagad mga sukintig paminaw. Sige, gipangita pa na to. Kani mao ni. At least peaceful ang rally. Dito sa Manila gibato ang DPWH. Gibato og lapok ang bahay ni Diskaya. Gibato og lapok mga higala ang bahay ni ang katong St. Gerard nga office nila. Hasta ang DPWH gibato. Pati sa ato at least peaceful. Peaceful mahigala ang rally. Unya, ang logo sa DPWH may gibatog kamatis dito sa ato. Straight to the point. So muna nga ni Mando si Vince Dizon, di lang sa mag-uniform ang mga sakop sa Department of Public Works and Highways. Lisura, no? Unsa man ang kung mahimo og magsakay ka karon og mag-abot mo ron sa kinini ang mga mall, imong mga classmates or imo ba ka makaila o pangutanon ka day nga kumusta naman karon asa naman ka trabaho ron murag kuno huna kag tugan makakag DPWH o di ba? Unya si Vince Dizon ang iyang tuyo matod pa niya iyang gi-suspend mandatory wearing of uniforms, mandatory man ang uniforms ay iya kanang gipasuspend tanan nga mga personnel tungod sa public outrage against the agency over exposes of ghost and substandard flood control projects. Straight to the point. Apektado gyud ang taga DPWH karon. Lanog-lanog man ito sibya ng DPWH karon diha. Kaya doon na may naka-chat na to din labay dito sa opisina dahil kusugas tong broadcast. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Kay bawo ko doon ay daghang tarong ninyo diha. Naamong lang mo ining pipila. No? Maningon si Vince Dizon, naghimo sa memorandum, natong kuan yung memorandum, gahapon na gawas. September 9 pa niyang memorandum, yung ipagawas gahapon. Nag-order sa suspension of regulation DPWH, suspension of regulation of DPWH uniforms. Matod pa sa memorandum ingon sa diri mga higala. In light of current events, all officials and employees of the Department of Public Works and Highways are excused from wearing the prescribed office uniform until further notice. Sabi ni Saya pamahigala tungod ini mga panghitabo karon ang tanang mga opisyal o mga empleyado sa DPWH, excuse mo sa pagsulot sa prescribed nga uniforme until further notice. Wa gid nga 2 ka semana lang. Until further notice day. So di na mo magsulot usa kay delikado man. Sulot mo, bugal-bugalan mo sa mga tao. Unya ang uban na nagdi makapugong nang taga DP. Hangtod nga mulurang kining issues. Mo ni day hangtod nga until further notice. Inig further notice ana kung mulurang-lurang na pwede na siguro. Ug panamulurang-lurang na hinayon na sa siguro nimo kwan Inday Maris o taga DPWH kay inyo na hinahinaya lang sulot tag uniform butang sa sagdi. Kanya mulurang-lurang na P na dayon. Mulurang-lurang W na puno hinahinayo puno ba? Nga naman, tungod kay mabugal-bugalan man sila. Nga naluoy si Dizon day sa mga tarong nga naan habilin sa DPWH. Nga maapil sila bugal-bugal. Karon nga ni si Secretary Bunuan day ito na. Nanay, kamanduan ron ang Bureau of Immigration nga bantayan si Bunuan kay basi musunod ni saldi kog larga.
Bitaw, tinod bitaw, kung panalitan maluoy ka sa mga membro o mga sakop sa Department of Public Works and Highways, labi na ka ng mga gagmay-gagmay day. Kanang gagmay-gagmay empleyado din ha. Wa man labot sila, dili man sa decision maker. Nya naa ka nagtrabaho di Nestor. Pero uba usahay lagi by circumstance mapiskan po ka. Sama atong kang testimonya ni Engineer Bryce. Minilyon man itong ilan, 5 ka na pildig, 300 million. Doon na pa yung mga BGC boys. Abi na ko BGC sa Tagig. Bulacan Group of Contractors man na ito. Napildig 950 million. Hapit mo bilyon. Asa man ka ng kwarta? Unya ang gipa-deliver sa kwarta, ang ilang mga driver sa DPWH. Nya katong driver nga gipa-deliver, nga magdi po nutin mo wait kan day maglaway po taon tong di kinarton kwarta. Kanang karton sa noodles ba? Mo ni gipang butangan. So kanang tag DPWH ka, daghan tarong din na pero usay makakon po ka kay siyempre agdahon kag kaon day. Mahimo man sa kang killjoy ron og di ka mo kwan. Di ay atong kaon kada adlaw libre tag kaon din kay daghan mo tag sponsor nga kontraktor. Unay nakasulti na ako akong friends nga taga Manila day. Ingon siya nga nasa sa DPWH ba nakasuway sa trabaho dito sad. Kada adlaw kaon ni store. Libreng kaon day. Kay ang kontraktor mo sponsor kada adlaw. Butang taga nas diskaya bisan pag adlaw-adlaw nimo na mahigalag. Hatod litson diskaya dito total ang mga projects siya may tagaan. So kanang kaon-kaon ginagmay na para na sa mga gagmay nga mga empleados DPWH. Katong dinagko, di man to kay madag kaon-kaon lang. Kinahanglan man gito nga matagaan gyud store og porsyento. Ha? Kay kanang mga nya, moadto po na sa mga congressmen katong nagbutang sa line item dito sa budget. Ha? Sumo kana nga ingon dison sa iyang memorandum, all officials and employees of DPWH are nevertheless expected to report for duty in appropriate and presentable attire. Pagsulot na mo appropriate and presentable attire, kanang okay lang ang inyong attire sad. Ha? Og sa eskwelahan pa ni day mura og wash day ni day, wash day sa ta. Wala sa tay uniform, wash day ron. Sige lang mo ka-wash day anang kalakiha kay buhan katong gagmay-gagmay mga membro sa DPWH, gagmay-gagmay empleyado wa pa mo mga sakyanan day. Unya wa pay sakyanan sakay jeep ba. Unya ikaw sakay ka jeep na kay DPWH, ikaw may mabugal-bugalan sa mga tao na adiha. O na ingon sa dison nga kinini ang presentable lang ganyang attire at all times pero report mo duty ay lang mo pag uniform. So mo na nga ingon siya nga ang ilang mga naluoy ko no in taon si Vince Dison day oy. Ingon siya sa iyang pamahayag. Our people are pitiful. When they ride the MRT, ito sa Manila ako no, musakay slag MRT, musakay slag jeep, musakay og bus, nga magsulot og uniform nga dunay DPWH, ang mga tao mahigala mo tulisok nila. So, o padalitan mong uniform kay DPWH, kinahanglan siguro ang store nga, inigsakay ni mong MRT, o sakay ka jeep, mag-ilis ka. So, man yung dison nga, looy man iya mga empleyado. Ay lang sa mo pag-uniform kay sakay jeep, sakay bus, sakay bisang asa. Tulisokon sila. So, every day, wash day every day lang sa. Di man po di mo mabasol ang mga tao. Nga, nasuko yun. Among buhis na. Ikawat ninyo. Di po tanan na kawatan. Tinuuray lang. Na magi mga mabilin. In fact, na magi mga nabutang na po diha pa na mga prinsipyo sa day ba? Na mga prinsipyo ba sakitan oh bida. Grabe ha eh. Malingo-lingo lang ka kay sako nang ingon og ang imong regional director, ang imong head ba, ang imong labaw, nya reporting ka sa imong labaw nya moy kurakot, di magkakapalag. Magsunod lang ka ni store. Sus paita na. So kamong mga tarong nga mga empleyado, maghinunghungay la mo day. Oh, grabe si Sir. Oy, kana po gihatod na po ditong kinarton. Gani pa na yun, mingon ako data libreng kaon rin, kaya gihatdan ta sa atong kontraktor. Ang uban na ng mga tarong, mingon na nga unta na.
Ya pagkaon man dahil mingon nga bida, kaon ba katao di ba? Ang uban na sige lang pagkaon ra man na. Mahinay-hinay ka ba? Muna nga ingon si Dison nga ang ato kunong mga kaigsuunan dili mo mabasol ang katawhan nga moharas gyud nila. So ang tambal ana ingon siya ato lang silang pasibilyanon usa. Matod pa ni Dison, these people by and large are very honest people. Kanang magagmay diha itaon nga dili mga decision makers. They're just doing their job. They're working for their working people, matod pa ni Dison. And my heart bleeds for them. So I issued a memorandum, don't wear uniforms for now. Ingos Dison. Ano yung issue ko memorandum nga ayaw sa magsulot uniformes pagkakaroon? Kay bida. Labi pa karon day og magsulot kag uniform niya dunay buaya panalitan imong uniform. Palit kag buaya ang anak niya butangan mo sa ubos DPWH. Lisura ng kalakihaw. Mo bitaw na nga mo na akong kuan diri sa atong sibianan DYHP o sa IFM. Nga kining kita motambong ta dito na labi na karon Broadcasters Month. Nagsaulog ta sa month of September mahigala daghan tag activities. Mao ni mga higala ang panahon nga atong anniversaries DYHP. Ni apata mga higalay atong Broadcasters Month, di apata mahigalay Press Freedom Week, pero nabilong ta sa organization sa DYHP akong giinan ako mga reporters. Taas noo ta dito inig-asang mga activities. Pagtapok-tapok ta mga sakop sa media, labi na to nga bag-o nga mga reporters nga nabilong ta sa organization nga tinarong ning atong broadcast. Kalisod ba sa kaayo mahigala og nabilong kag organization nga medyo alanganin ba? Muna nga ang atong mga empleyado kana bang o DYHP me? Muna nga inig-adto sa field mahigala hasta ganis buike og adto naman kwan welcome oy taga DYHP ni dito bitaw Miss Negros inday ken katong dito taday ka nang hatag tas Negros daghan kay fans inday ken gali niya dili ba ka kanabang maglikay ka ba di ka ganahang muduol mo ni hitabo ron kining DPWH mo na ingos diso na luoy ko nila nya lain pa gyud ka na mura bitaw kag usang klasiha sa baho langig nga baho nga di ganahang tao muduol nimo og sa unang panahon pa ni ba sa unang panahon pa ni i-isolate bitaw ka sa unang panahon mga ikog sorry ha sa kanana ang kwan karon magud na naman itambal ron sa una wa pa ni tambal sa una kanang masakiton bitaw kag leprosy nang sangla ilahi ka di ang mga tawo mo palayo nimo mo ni karon hitabo sa taga DPWH mula sa mga sanglahon nga di ka ganahan mo duol di ka ganahan nga taga DPWH ka nya di po ka ganahan imong anak panalitan tuday mo ingon nga ato sa eskwelahan nya uwa mo kami imong papa ba naas DPWH kini mga bata na baron kini mga millennials gabi na ba kay mo kuanon mingon nga mao dahil nindot kag mga gadgets kay DPWH mo na imong papa mura ni sila ron ang mga sanglahon nga malikay ba isolate mo wa mo labot din sa kwan di mo ang ipon sa mga tao mo ni tabo laro mo na naluoy nila si Vince Dison kasi tinuray lang dili man tanan diha nga mga kwan na may daghan pang mga tarong diha isod man maapil sa kaamong nya gawas ana no gawas ana usap pod mahigala dili ta sa kontraktor utlo po ning kontraktor karon murag ang mga tao minya bugal-bugalan bitaw ning kontraktor onday do makapurma-purma ka may insert ka karon nya murag nindot kag purma purma ka kun murag mag-kontraktor Iyaw mo na mahigala nahimong katawanan ron ang kontraktor kay doon na kuno toy meet kana bang mga istorya ba dali kani mga netizens makakita is istorya ni text ni chat kuno to dahil tong lalaki ba hello ana wa kuno tubag tong babae good morning o tubag pa chatan kuno mga sayings kuno mga nindot nga kon hello wa gyud pag ingon pa nga si kon bitaw ni kato bitaw ning nakaila-ila ta ka atong milabayng adlaw wa gyud tubag kaisna basad nimo wa gyud tubag babae pero pag ingon niya nga
hello, si Kuani, Juan, anak ko kontraktor. Basta kay ang babae ko namingon ko no, oy, hello, hi. Mura bitang nahimo ng katawanan, naghimo mga joke ron sa kontraktor, ha? Pero bida, ha? Kinini ang mas grabe-grabe gitong kontraktor na congressman pa. Pero balikon ko, kinini ang murag ang mga tao ba? Murag bitaw sa sanglahon ron karon panahon na, gihimo sang bugal-bugalan. Di ganahang muduol. Example, kinilandaan mahigala si Alan Kirante ron, kini sa QM Builders. Doon ay mga higayon. Nga kini si Alan Kirante, perting sikat do kayo, ngilngig yun ng QM Builders. Sa akong tanaw mo sa Cebu, mahigala siyara mo ko'y quadruple nga kontraktor sa Sugbo nga sole proprietorship. Ngilngig kayo ni, bako kayo nga kontraktor. Hapit tanang projects mahigala Sugbo, kang Kirante na. Kanalang gunda ang Malabuyok. Pila ka buk projects si Kirante sa Malabuyok? 15 ka projects Malabuyok, kang Kirante. Pila ka milyon na. Unya, kinis Kirante mahigala, makakontrata gud sa mga kagalag, binilyon ko na kontrata. Ngilngig kayo ni. Unya, pagkasal mga higala sa iyang anak, naghanag mga bisita, mga dagkong tao, no? Asap to mga pictures, be, kato sa kasal balandaan, be, sa kasal. Nya karon mga higalas, Kirante mo raw untang ang mga politiko nun, iyahay mahigalag palayo ni Kirante. Hasta ko si Gwen Garcia, ingon ko nga, wako kailan ng Kirante. Kina. Muna kasal sa anak ni Kirante na amahigala si Senador Tulfo, na adiha, daghan, no? Iya, kumpare din sa Senator Tulfo. Isa pa yung uban na haman to iyang, katutuwa bitaw iyang invitation sa kwan, kato sa wedding. O kani, liman ka na Senator Raffy Tulfo, Senator Emmanuel Manny Pacquiao, Congressman Sunny Lagun, Mayor Junard Ahong Chan, daghan na nila. Piti daghan na, no? Mo kini ang mga kwan, daghan ka mga tagabi ay ari pa kuno day nga regional director, apil po kuno di ay. Nga naa diha, kana day ay. Pagkangilngiga, kadto kunong kasala mahigala pagka bunggaha kuno ay. Sabay tawag anang kasal nga bungga kay day. Kana kunong kuan kayo? Ingrandi ba? Ingrandi nga kasal. Daghan ang bisita mga sukit paminaw. No? So daghang friends si Kirante. Daghang friends sa man tong picture nga nagkuyog sa Gwen Garcia, asa man to? Naabat tong mga picture na? Sige lang, no? Unya, karon kinining ang karon panahon na, no? Di na sa mapaduol ni Kirante. Pero in fairness, aning Kirante, baya, kontraktor ni mahigala, of course. Ma-apil, ganas komentaryo kay kontraktor ko ni. Pero kanas Kirante kung imong pito na, mutugaan niya nas Kirante, mingon nas Kirante nga, inigtugan ng Kirante, may Kirante, ako, kontraktor ako, napugos sa balay ko kay, napugos sa balay ko kay kamo mga buaya mong dagko. Nahinay na labag panugan. Katubita sa suwawaw day. Kanang kontraktor og imong pito na. May kontraktor kami, kontraktor may pareho ni Diskaya ni DP8. Sao di may matagaag project sad og dili may mo sugot sa ilang gusto. Kanas Kirante kana inana pero imo nang piton daghang maamong ani mga politiko. Kay may mas Kirante ang ako mopuhunan, ako may namuhunan. Muginan sa siyempre muginan sa ko kay ako may namuhunan. Lisod man kay kanang uban din hangway mga puhunan daghan na ba pahingan lang tamong mga way puhunan mas dako pa muginan sa nako. Pero karon Kirante iyahay sila og kanang ingon nga wa kaila sila oy. Hasta gusguin ingos guin wa mi kanang Kirante. Nganong maingon ana man ang mga taga Dumanhog karon nga naminaw nato. Good morning sa tanang taga Dumanhog.
Ako nahibaw ko may gala mga tarong ning mga mabuot o mga tarong nga mga tao ning taga Dumanhog. Di kamo kuno hukom taga Dumanhog. Sa inyong tagtag sa karon nga naminaw na koron, diha. Mutuo mo nga si Gwen Garcia dili kaila ni Kirante. Nga kanang Dumanhog home of the governors maghana. Ay! Diha gud na magsugod mahigala. Diha gud taga diha kusnoy pabling. Na nya iya pa nang giingon nga home of the governors. In fact, diha sa Dumanhog, diha mahigala ang rally ni BBM natong palabang eleksyon sa tanan nga mga lugar sa Sugbo. Diha gayud sa Dumanhog niya giheld ang maong rally. Kay mabalakas guhin day rally sa Mandawi, Cebu, kwan, dilas duol-duol, basig mo kansa ang mga tao. So sure siya, dito sa Dumanhog. Nagibutang pa gymnasium dito. Nagi-screen man ko nito dayoy na may mga nakasulti na kuday nga ang ipaso dito katutong mga sigursulbol gyud nga di mo kansaw ni BBM. Mga barangay officials katong mga BHW di pa uniform, ha? Matod pasto nakuhang report. So dito nganong dito mas Dumanhog? Because taga dito mahigalas Gwen. Taga dito kunos na ipabling. Ingon niya home of the governors. Unya kanang home of the governors. Unsa man na? Home of the contractors? Ay! Ako lang ni agi katawa mga agi talaga katawa ba. Be kamong taga Dumanhog. Mo to yan ni Gwen to pagrally. Be ang taga Dumanhog pakpak bi taga Dumanhog. Ay! Be kamong naminaw na kong taga Dumanhog. Og tanan naminaw na ko mga Subuanon karon. Nga kinis Kirante mo'y labing dako nga kontraktor sa Sugbo. Ha? Koreksyonin ko ninyong nasayop ko nga si Kirante maoray quadruple kontraktor sa Sugbo nga sole proprietorship. Koreksyonin ko ninyo. Ina ko nga sayop ko si Dakay maoy na. Kaya si Dakay day dako man nga kontraktor. Mudawat ko og inyo kong koreksyonan. Kay bitaw no? Mabita tong interview gapon sa Panyero ka anong hiabot pagka diskaya nga kadaghan kontraktor sa Cebu o dili mo kaya sa iyang kini mo pick up na mo sa mga licenses ba ang iyang makaya kutol ba sa 30 million atong kontraktor sa attorney Arbas ba wala na ko to kay kuan kay do na mo sige panghunghong rasad na ko uban off the record nantong uban ha dili na ko isulti nganong niabot man kang diskaya madaghan man kontraktor sa Sugbo. Og moingon ka di mo kaya kanang letter B nga gamay kutobra ka sa 30 million. Pag ari nimo sa medium B o capital B or capital A kay ang kategory gud sa license pickup small letter. Naman ko na small letter D ka E small letter D C B E A. So muna niya medium letter o niya human capital letter. Pag humans capital letter A ka, dako na kang puhunan na, pwede na ka making, kanto si Kwanday, Attorney Arbas, actually, pwede ba siya making partner taga Cebu ra? Capital letter A, pwede na. Pila ba ng, dili sa pwede, ka 30 million naman kutob nga kontak iya. So, kantong sa Alegria o sa Mualbual, 150 million man to tanan. 70 million tong sa Mualbual, Malabuyok. Ang sa Alegria mo ay 109 million. Di pwede si Atty. Arbas. Kinahanglan sa joint venture. Nya kadaghang kontraktor sa Subo. Kanang kontraktor nga letter A, capital letter A, or double A, or triple A. Daghan na Cebu. O nga nung dito bisan diskaya. Kay gihonghongan siya sa taga Kapitolyo. Ay! Ginam sa Kapitolyo day nga. Ato ni diskaya. Ay! Nga naman, kinis diskaya kung tungos kadako nga kontraktor, inig-approve ba na, inig-notice of award na, matik na yon. Di na daghang, kon ba? Deliver na da yung komisyon. Wa na, kami na bahala di. Kanagong gagmayng kontraktor, may nguman, unya na down payment na, usap pa may makahatag. Kon malangan ba? Pero pag ingon niya, diskaya daog, awa na day. Pag daog na, pag-approve na, wa na, deliver na da yon. Ay! Paspas is diskaya, oy. Dako magay kang kontraktor. Pag adto ko niya sa bayan diskaya, dito dakuha, oy. Walok ang danang building. Gagul-gul na na. Kaingo ko sa kaw, kinay mo ay kontraktor magkabayad yun. Ay!
Mo nang daghay ganahan ang Diskaya kay advance man eh. Ha? Advance, i-advance na ba ang advance ang kuan ba? Kini ni ang advance ba ang trabaho ba? Advance. Ay, mo ni may klaro-klaro ron, nya karon balik tang kirante bida no. Sus daghan na di mo ang kuwa nag ang mga politik na ba mga politiko ron dayang padulduon kirante wa na. Asas guin ingon sa nga wa koy kuan na kirante oy, magtagpariha mo taga dumanhog wa jud ka kailang kirante. Straight to the point. Now, atong balikan. Grabe oy. Si Kirante ron mahigalaw ba kanay magmahay si Kirante ron day no? Si Kirante grabiha sa panahon nga nindot ang akong kinabuhi. Kamong tanan na amo nagaleluya mong tanan. Nya karon nga naunsa na ning akong kahimtang ron. Iyahay mo og panghawa. Muras Kirante ron og masakitog sangla. Nyawa na'y ganahang muduol ni store. Lalim ka na, ambot, kamo mga taga-dumanhog, hibaw ko mga tarong maning taga-dumanhog, ang mabuot nga mga taga-dumanhog, kamon lay mag-igo na, sultihin yung kagalingon, tinood ka nga, wagi connection si Gwen ng Kirante, nya wagi ko na sa nang, wako ka ng Kirante, uy, wako ila na. Ang home of the governors, home of the governors, nga taga-dumanhog, diha magyud tong rally ni BBM. Diha gito sa tanang mga lungsod, tanang syudad sa Subo, gipili gid ang dumanhog. Kay diha gud, kan taga diha gid sila ba? So kanang dumanhog dili na lungsod inday kin nga kanabang or kana bitong syudad bitaw nga di na mo magkailhanay. Probinsya gud na. Nya kanas Kirante lumad yun ang taga dumanhog. Unya ni dako siya gikan sa dumanhog, nagtukod sa may galag tindahan sa ronda. Actually, kinis Kirante doon na nakasulti na ko. Tarong naman ko ng tawhana, day. Pagsugod ko na ayaw mo ko noon sa Kirante yun. Nga nadugay na kasud na mga higala o mga kontrata. Diha na, pagsugod na kontrata, diha na, asinso na siya, hantod pagkagrabihan. Katong sa Diskaya, mamanta primero. Ngayon, nahina sa kontrata, ka na ginagmay, ka na mga private nga makon ba, tukod mga balay, na. Unya, DPWH is the key. Unya si Kirante no pagkakaron murag di kaganahan nga magpaduol, di kaganahan ma-associate ang mga politiko ron magmahimong palayo ra sa Kirante og moingon siguro magkuan ron og mangimbitar si Kirante ron moingon siguro landi lang sa kumuanhalan ha. Kay lisod man karon panahon na og nay politiko ron bisag isang mayor karon. Unya makita ang Kirante nagkapi-kapi do sa Starbucks na nakauban ng mayor. Mo ba yun? Ayay, nagsabot ron. Pero in fairness ining Alan Kirante, malagmit nga kini siya mahigala og imong tan-awon gyud iyang kinabuhi ani niya. Kay nagsugod naman po ni pangang humble bang beginning. Tanaw nako nadara po ni siya. Kana bitong tungod sa circumstance day ba? Adi ang mga opportunity diri. O di ay mga kontrata ana. Medyo di aram na ning kwarta din eh. Nya kadugayan god lamig maanad na ka. Wa na tuloy-tuloy na. Kay tiya mo na hasta manghigala ang parinti ni Kirante. Kinin Kirante Construction Corporation nag-issue og official statement. Kanisod lagi kayo og maduhig ka karon, associated ka ni Kirante daw ang imo rong negosyo madaot day. Magdo gahapon bitaw taon sa Attorney Arbas iyang tin-aw niyang kaugalingon. Ay, ako lang i-clarify akong kaugalingon ha. Nya na unsang itabuan nagka-partner min Diskaya pero kami matrabaho gid mi. Gihunghungan man sa taga Kapitolyo nga adto as Diskaya. Yawa man ta matao gahapon. Matao gahapon. Tanawa ko ning kuno kanang later ni Gwen ba ngadto sa pag-award sa Diskaya day asa man to be. Diba kon kayo names be? Asa to names? Be. Na to. Pero pirmado gyud ni Gwen nga moingon po si Gwen nga kuan. Unundog po siyang Kirante moingon po siya nga di ko kaila.
Asa man to? Tanawon sa nako diri. Anya nato dong kana. Oh sige kuno be. Sige atong basahog balik be. Na ayo lang kana mo na. Notice o award ni, pwede ba ni matan-aw tong sa kuan? Katutuang okay, notice of award ni ha. Unya, kini ba musod kag tinuray lang ba? Gusto kag mo asinso mga higala nga musod pud ta pagka kontraktor. Di basta-basta ka mapil bidding, daog ka bidding wa ka kaila ni store. Jesus. Ina kog kanyo, notice of award. Notice of award. Pirma di man ni kuan ang butang di Joe Kenneth Juan Albas mo ni gihapon. Authorized Managing Officer SBK Construction Incorporated, Joint Venture St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation. St. Gerard. Nya kini St. Gerard, panahon ni Duterte mahigala, na blacklisted ni Ray. Kaduha ka higayon na blacklisted ni St. Gerard. Kaduha gyud. Pero bisan pa man on the blacklisted, mo gihonghong sa Kapitolyo nga adto sa St. Gerard. Di man ka pwede nga ikaw may mudain kay dako man ning katidara ang imong kaya kutobraman sa 30 million pagpakigpartner. Nya mo gito pagpimirong adto niya. Daghan nang makigpartner ka Cebu City kadaghan. Daghang kontraktor diri. Naay capital A, naay double A, naay mga triple A's dinhi. Pero nganong mo makigkontrata makaog dili mo igidiktas back. Siguro ni mga mudaog ka gyud katong gidikta gyud sa Bureau o kini sa Bids and Awards Committee. Parihari ko na may galak inspeksyon imong building. Pag inspeksyon sa imong building wa manik pasar ni imong building, kuwang man ni og mga kuan, mga fire extinguishers. Maingon karon ang fire department. Nya maingon ang nag-inspeksyon nga taga fire department, pagpalit og fire extinguishers ngadto sa tindahan ni Marisa Abadjes. Palit gyud ka. Pila ka kuan fire extinguisher sir para mapirmahan sa kuan. Nartay clearance gikan sa fire department. Kinahanglan kag 20 ka fire extinguisher adto sa tindahan ni Marisa Abadjes. Mupalit ganit ka ngadto sa tindahan ni DJ Mikey, di gyud na aprobahan. So kuan ka gyud, mutuman ka gyud sa gisugo aron nga masigurado nga mapirmahan ka na day. Ay supak-supak. Kay doon na maputoy komisyon dito Inday Ken. Wata matawag hapon ha. Wata matawag hapon. Pag-ingon sa background nga adto as diskaya, ngano mo adto makang dakay? Ngano mo adto man ka sa may mga maayong kontraktor? Ngano mo adto man ka sa MDC kana Makati Development Corporation? Mo'y nanukod ana mga building sa Ayala. Ayaw adto. Mapildi na imong bidding dia. Unsay gisulti sa Bids and Awards Committee. May adto as diskaya ni gunghong nga adto as diskaya kay kuan. O na. Alams na this. Pag-award ani, tawa kini maong notice of award. Tarawa gong sa ubos dong. Ipirmahan mo ng Gwen, tarawa sa ubos. Kana Gwen Garcia. Ay lang ipaklarong pirma kana. Sakto lang giblor lang pirma Gwen Garcia. Mo'y nag-award. Pagkabulyaso ng diskaya asa si Kiranting, gawin ko kailan ng diskaya. Oy, hasta na si Kiranting, di ko kailan. Straight to the point. Now, aritas tundugang pang mga hisgutanan, no? Kinini ang mga tao, ang mga labinas, mga politiko ron, under investigation man si Alan Kirante. Di ganahang mo paduol ng panahon na. Unya, maglisod ka, mo explain ka, sama atong kagahapon, sa Atty. Arbas, explain siya gud nga, mo din hitabo. Aron nga makuan siya ba? Katong uban taon, why labot sa Atty. Arbas? Kanang Kirante, katutuang diskaya, nag-joint venture sila kahit di sa kaabot. Gamay man sa kontraktor, 30 million na magkutob mo na nga gihunghungan sa Kapitolyo nga si Diskaya. So mo na nahimo ang joint venture. Unya si Diskaya na ibahala tanan day, katong mga papilis, nya tanang mga hatagan sa mga kuan, hatagan sa Kapitolyo guban pa. Kay doon na may gasto gyud na magbidding, no? Kay doon na may mga requirements sa Diskaya na tanan day. Sa requirements, no?
Ya, daghay ganahan lagi ni Diskaya kay advance man eh. So, giklaro niya nga, ang iyang gikuan, iyang gitinaw taon. Kung sige, tagantod chance nga matinaw imong pangan. Mausad ni karon mahigala nga kinis kirante, doon na po mahigala ni isog statement, asa iyang palinti, ni isog statement ron. Nga kana si QM, palihamig apelido, pero lahi ning amo ha. Mura bag di kaganahan ma-associate yung kanang kuana, pero in fairness, lahi ning ila kining Kirante Construction Corporation, ay official statement oh. Kirante Construction Corporation. Iyang giklaro lahi ng QM ha. Kirante, unsa na iya apelyido si asawa day kay man ang asawa ng M. Kirante ng usa. Kanang M apelyido na sa asawa ni Alan Kirante. Taga Dumanog na sila. Oh. Unya kining Kirante nga QM Builders lahi kana sa Kirante Construction Corporation. Iklaro lang yun eh. In fact, doon na po yung nakasulti na ko ani nga kanang lahi na sila kay basig maamong ko sila day kay ngan ba kung sa ngan nga Kirante. Maamong sila. So na yung official statement oh, ato tagad pagtagad mahigala kay ang kanana ang tungod sa apelyido ko no, Martinet day na day. Martinet. Oh. Unsa man mo mag-foreigner apelyido siyang asawa? Kirante Martinet mo nang QM, no? Kirante Martinet sole proprietorship ra na. Di man ka nagkakuha kag quadruple nga kinini ang license gikan speak up pakangilngiga. Oh, pero nasa iyang QM pod nga corporation dili mo ini sold sa mga biddings day, matod pa niya. Ya kini go mga taga DPWH o kining dunay mga project kabantay mo nga kana gyung mga project mahigala labi pag private adto gyud kag corporation kay klaro ba? Unya doon nagi capacity, financial capacity. Pero sklanti na aman. Nya ganahan po ni makigsabot ka ng gobyerno kay o korporasyon go daghan pa mo mga ipag-approval sa board. Di daghan pag mabahina ni store. Ari lang ta sole proprietorship kay usara atong istoryahon. Kabantay mo dahil sa mga kontraktor nga kasagaran ni sudlan sa gobyerno. Sole proprietorship. Usara istoryahon. Wa na daghang kuan kay di ta daghan nga makaibaw ani atong kalaki. Niya akong basahon kini mga higalang statement ron sa Kirante Construction Corporation. In fairness nila ha, ila lang giklaro gyud na. Matod pa din hiyo. In light of recent discussions surrounding flood control projects. Sa binisaya pa taliwa sa mga issue karon bahin sa flood control projects. Flood control project kining mga proyekto may labot sa pagkontrolar sa baha. Matod pa. Bisayon nyo na to ba? Pero di lang to mabisaya ka ng word for word yun. Kay bisayo, flood, baha, controller, projects, proyekto. So ato bisayon, mga proyekto sa pagkontrolar sa baha. O ka na bisaya, ha? Sumato ba taliwa sa mga isyu karon kabahin sa mga proyekto pagkontrolar sa baha? Kirante Construction Corporation deems it necessary to humbly reaffirm our position. Ang Kirante Construction Corporation kuno, mahinungdanon, nga muhatag sa among habig o katinawan kalabot ni ini. Sabi na saya pa. The volume of projects entrusted to us reflects our capacity, resources, and more than 18 years of steady work and perseverance in the construction industry. Sabi na saya pa, ang gidaghanon sa mga proyekto nga gisalig kanamo, nagpakita sa among kapasidad, igong kapital, o kapin sa 18 katuig na namo sa industriya sa construction. Okay na yung binisaya, no? Atong sulbarong bisaya. Sunod, mingon dire. Second paragraph, mingon. While we are related by family to the owners, kini mahinungdanon kini day. Ato pa din while we are related by family to the owners of QM Builders, sabi na saya pa, samtang tinuod niya among
kaliwat ra ang tag-iya sa QM Builders. Di magyo ikalimod nga kaliwat kay palihang mga apelyido. Pero giklaro nila nga matod pa din is Binasaya pa. While we are related by family to the owners of QM Builders, samtang tinuod nga among kaliwat ra ang mga tag-iya sa QM Builders, it is important to make clear that Kirante Construction Corporation is an independent and distinct company. Sa Binasaya pa, no? Samtang tinuod nga among kaliwat ra ang mga tag-iya sa QM Builders, importante usab nga maklaro nga ang Kirante Construction Corporation usa ka independente ug lahi kini nga kumpanya. Lahi kini, ha? Ayaw may kiduhi ganang QM Builders. Lahi ning QM Builders, paliha lang apelyido, parinti na mo, pero lahi ning among Kirante Construction Corporation. Nya miingon din may gala. We have our own management. Na kami among kaugalingon nga management. No? Aduna kami kaugalingon nga management. Unya undertake our own projects and uphold our own standards of transparency, accountability, and quality. Sa Binasaya pa, aduna kami kaugalingon nga management, dunay lahi nga mga proyekto ug nagtamod kami sa standard sa transparensiya, accountability ug kalidad sa among mga trabaho. Mao pa sa Binasaya. Ako lang paningkamutan nga mabisaya na to, dili gyud tanan ni store. Isod man Bisaya oning uban. Aton tiwason, gingon dre. We assure the public that our company has never engaged and will never engage in substandard work or so-called ghost projects. Sa Bisaya pa, among gipasalig ngadto sa publiko nga ang among kumpanya wa mahilambigit sa substandard o kaha mga ghost projects. Sa may Bisaya ng ghost projects, mga kalag nga proyekto. Kalag nga proyekto, mga espiritu nga proyekto. Kalag espiritu nga proyekto, pala ba naman ka nga, nanay gitukod tulay diha, haman wa may makitang tulay lagi. Ada mo na ghost project, ghost bridge, di wa makita, espiritu ra ang tulay. So giklaro sa Kirante, among gipasalig nga tos publiko nga ang among kumpanya wa mahilambigit sa substandard o kaha mga kalag nga proyekto. Matod pa din dugang pa. Every undertaking we accept is carried out with the earnest intent to serve communities and to build with integrity. Sa Binasaya pa, samtang trabaho nga among gidawat, giubanan usab kini og pasalig og intensyon nga makaserbisyo sa komunidad o sa katawhan. Sa matag trabaho ko, no? Sa Binasaya pa, gingon rin, every undertaking we accept is carried out with the earnest intent to serve communities and to build with integrity. Sa Bisaya, sa matag trabaho nga among gidawat, giubanan usab kini og pasalig og intensyon nga makaserbisyo sa komunidad o sa katawhan. Mato pa, ato pantiwason iyang statement. Mato pa din We respectfully appeal to all concerned that investigations into the alleged anomalous projects be allowed to proceed without premature judgment. We place our full trust in due process and the institutions tasked to uphold accountability. Kami naghangyo nga sa tanan nga mga investigasyon bahin sa mga anomalusong proyekto nga magpadayon kini nga way pag-una-una sa paghukom. Aduna kami igong pagsalig sa due process o sa mga institusyon nga nag-imbestigar karon aron mapapanubag kadtong adunay mga kasaypanan. With humility, we continue to dedicate our efforts to building infrastructure that is safe, reliable, and beneficial to the people we serve, contributing to our own small way to the work of nation building. Sa Bisaya pa, sa tumang pagpaubos, magpadayon ang among dedikasyon o paningkamot nga ang tukurong mga proyekto luwas, ligon, masaligon, o makabenepisyo ang katawhan,
nga among giserbisyuhan o kami makatampo sa kaugalingong pamaagi alang sa dugang kalambuan sa nasod. Unsa pay pinakaunod gayud ning ining maong pamahayag sa Kirante Construction Corporation kini gyud ang pinakaunod ani day. While we are related by family to the owners of QM Builders, it is important to make clear that Kirante Construction Corporation is an independent and distinct company. Amo lang iklaro nga panintim pero lahi ning amo ha. Makakita gani mo construction corporation company, ayaw ninyo ko na lahi na ha. Yan lang giklaro nga. While mo man pinaka-unod gyud ay. While we are related by family to the owners of QM Builders, it is important to make clear that Kirante Construction Corporation is an independent and distinct family. Samtang tinuod nga parintim pero lahi ni amo ha. Di pa ni pala apelido bingon ni wa kaila na oy. Para palaguin ba siya kaila na Kirante kanang Diskay kaila na. Straight to the point. Ning mga orasa mahigala, dunay mga cause-oriented groups nihimo og anti-corruption protest karong mga orasa. Ato may labayng adlaw mahigala, di PWH mo ito yung gilabay kamatis. Karon, kinsaka ni mga kaigalan ha, ang ako lang panghinaot nga peaceful lang. Magrally man ni mga tao ron kay blagot sila sa corruption. Pero hinaot nga peaceful lang ha. Ato i-check mahigala si kasamang Jane Gallardo sa report. Jane? DYHP RMN Report. Yes, nakadyaman na Attorney Rufil, live ta karon dinhi sa may atubangan gyud sa SSS dinhi sa may Yasminia Boulevard dinhi ang ilahang gitapukan una Attorney Rufil dinhi magsugod ang kaning ilahang ilusad nga protesta o rally. Gitawag ni nila Attorney Rufil og noise barrage o kahapag saba-saba Attorney Rufil para madunggan ang ilahang makatingog ngadto sa mga kurap matud pa ng mga opisyalis sa gobyerno Attorney Rufil. Sa pagkakaroon na natay nakita diri pipila sa mga grupo. So gipanguluhan ni Attorney Rufil sa PLM kung partido lakas ng masa usa ni siya ka organisasyon po Attorney Rufil nya nakita po nato diri ang pipila sa mga grupo po sa San Lakas Cebu sa kaniya BMP, CLM, Attorney Rufil. Kaganiha, ugat-ugat mo sila sa pagkakaroon Attorney Rufil, supposed to be 9 sila magsugod. Pero sa pagkakaroon, lang ikagsugod nila Attorney Rufil sa problema. Paabot na po sila sa pipila nila ka mga kauban. So kaganiha nga, nagpasok pa sila, initial na gusto labi ang ilahang ang Secretary General aning Partido Lakas ng Masa Attorney Rufil nga si Sir Theody Navia Attorney Rufil o nag-asa o namutana sa kaniya kung unsa man kaha ang ilahang tumungjud ani ilahang pag-protesta or pag-rally Attorney Rufil matug pa nga ilahang ganahan nga pa-imbestigahan pasilutan ang mga kurang mga opisyalis ilabi na gyud Attorney Rufil nga init kaayo gyud ang issue mahitungod ani nga flood control project. So ang ilahang gitanawagan Attorney Rufil nga dili na mo abot sa punto nga mas mograbe ka ang korupsyon dinhi sa ato ang nasod. Gani matod ta sa una nga dili pa kay nana kadako nga mga kwarta milyones pa lang Attorney Rufil apan sa pagkakaroon abot na gyud og bilyones. Matod ni Sir Navia Attorney Rufil dili sila ganahan nga maabot pa nga sa mga trilyones pa or pipila ka mga dagko nga kwarta ang pwede pa nga makurapot sa mga opisyales nga responsable ni ining corruption Attorney Rufil. Gani gibutyag po nila Attorney Rufil nga ang mga pobre nagpadayong pagkapobre gid Attorney Rufil mao'y nagdalisod sa mga isyu sa pagkakaroon mao'y naduot gid sa pagkakaroon hinungdan nga gilusad nila ang maong rally Attorney Rufil para madunggan ang ilahang mga tinog
o para po maimbestigahan gyud ang mga opisyalis nga responsable sa maong korupsyon. So ang kanina pagbuhaton nila Attorney Rufil, daghan sila nga grupo sa pagkakaroon, magsugod din sila diri Attorney Rufil dinhi sa tubangan sa may SSS. Nya wato ni sila sa Metro Colon, diin mo gid ang ilahang main gid nila nga tapukanan, pero ang ilahang paglakaw pa doon sa Metro Colon na Attorney Rufil, na sila yung pahigaan doon na sila mga tao nga ilahang gigapos or kanang gidakop nila Attorney Rufil na execute lang nila para po sa-emphasize Attorney Rufil. So naadinhi ang tulo ka mga tao nga gibutangan nila nagpakaaron indon ng mga contractors, mga congressman, mga senators, o labi na gyud mga PCWH officials Attorney Rufil. So naghimo sila og nag-react diri Attorney Rufil na ilahan niya marami sila naglakaw pa doon sa Metro Colon para po kapitan po sa mga katauhan dari o para po madunggan ang ilahang mga tingog Attorney Rufil. So ang ilahang tumong lang gyud na maimbestigahan maayo o bahala nakasabot gyud ang mga responsable ni ining korupsyon sa ato ang nasod. So ang Attorney Rufil magsugod na sila og lakaw padung na ni dito sa Metro Colon. Ang uban ko diyan nga grupo ani nila nga kauban nagpadung pa pud Attorney Rufil, mag-abot lang ni sila dito sa ubos na bahin sa may Metro Colon. So maghatag taga dugang detalye may tungod aning maong protesta Attorney Rufil sa nagipanguluhan sa Partido Lakasa ng MASA. So nagika na lang sa Dinitas Menia Boulevard Attorney Rufil. Ako ang inyong radyoman, Jane Gallardo, GYHP, sa Top Coroner. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Okay, salamat Jen Gallardo sa mong report. Atong pagtagad may katundugan pa mga isgutanan karon mga kaigsunan onya sa dili pa names asa man tong names kining naaron sa pamantalaang The Freeman kay ni aman sa ta mga higala roy naaman sa tay kulom ron sa The Freeman kay basta Birnes naaman ta no na ako'y kulom ron sa pamantalaang The Freeman di ay tuod magawas ni every Friday unya dayon ang iyang front page ron sa pamantalaang The Freeman mao ni Budlaan residents affected, flood wall collapsed. Isus, yan na po niya. Ni collapse mga higala kining riprap niya. Unya na pa'y mga pictures daghan. Aman tong umang pictures dong be, kaning collapse. At ipakita sa na. Sige. Oh, kani oh. Ano man yung mga batura ni niya? Humok siya nga kuan, humok siya nga kining riprap. Diya oh. Hala, grabihan pagka tumpaga ni wa magoy kabilya day tingali ni. Asa man tong kuan, nasuroy na ni Mayor Nestor Archibal kining kuan na. Ato palion sila day. Sige, okay. Kini oh. Kini nasuroy ni Archibal. Na say kuan dong audio be pagkon sa audio. So part lang ni sa himo nga flood project no. So mo ni makita ninyo mga tangtang lang. Dito sa pikas ha. Napa dito pikas. Dito bridge makita. Tanaw, tayo ha, tanaw mga tayo. Mano gisusi ni Mayor Archibal. Nahugmak man ni ilang kuan, ilang wall, flood wall. Tanaw na mo dito. Isusin is Mayor. Tagahapon nila ikino. Okay, tagahapon. Ito sa no? Barangay mo yung nag-repair na yun. Ha? Barangay ko muna nag-repair. Kisa kay kontraktor ani? Di siya nagtrabaho, ang barangay na ang disaster nila.
Ano no, ang nagputang ba? Ang nag-construct kani sa unang mayor DPWH gyapon. Mo gyapon ang flooring wala kabilya mo na nga pag-abot dili solid ang ilawom ba. Mo na paghitabo pag scar na sa yuta dito siya mahugno siya kay wa man siya kanang solid ang design sa kung sa riprap punta solid bantang ilaw. Yeah, dunay kabilya nga para dili siya mahugno. Para ni banwa sa tubig dili siya mahugno bro. Abot unsay ni tabuan na. Ya, mo na bro. Mo nang nahudlak. Ang ilang agianan may madaot. Oo. Di makaon din abot pala. Ato ta sa kuan kamay budget kasi. Barangay kuan Budlaan. Ni-collapse ang ilang flood wall. Patay. Salmahar. Dek, ano yung masinaw, Dek? Ano, Dek? Mo ni mahigala. Isusi ni Mayor Archibald. Basta man ang panghaw di sa unahan. Tanawa na daikin, ay panghaw. So mo na gisusi may gala dito. Kay delikado man noon ang mga kwan. Ay pabrika di unahan ani sa Budlaan. Aha. Mo na hitabo taas-taas sila yung ibagtas. Pwede ma-forward dong katong pagsusi na sa mga kwan. Okay, katuto ang pagsusi sa mga liki-liki. Wala po. Imo nga. Ang mga pictures, mga pictures ko na be. Kung mo ni makita ninyo natangtang na. Kini oh natangtang kini wa may kabilya dai way kabilya tano so gipatong-patong ni mga bato gipatong-patong niya gisiminto unsa man ni simpre mahugmak nagkalit kinsa may kontraktor ka ani may nang masusi no tano nagipatong-patong ang mga bato mo tuingon sa Archibald siya isip usa ka engineer magtanaw ka na di mamauna i-freeze kuno gamay itong bato mga bato do nga kwan kana paduol pwede pa ning ma-zoom in tanawa ko doon, saan ang pagkaklasiha? Why kabilya? Why kabilya? Gipang patong-patong na mahigala mga bato-bato diha. Nagpugo nga na mga siminto nga naigahi mahigalang ginagmay. Nakankan kay why kabilya, my God. Kinsa may kontraktor ani. Straight to the point. Mao na hitabo sus Ginoo ko. O tanaw ni mo kunuhay, pag primero na pa siminto, mula ng siminto, gitabon lang malaw ng kunuhay inyo nga simentado. Tanaw, kini grabiha Kinsay kontraktor ini? Zoom in kuno ni dong. Pwede pa ni ma-zoom in? At atong i-zoom in kuno gamay, kini maong picture. O makaya pa, tanawa lang kuno. Courtesy ni sa The Freeman, ha? Dali sa'yo ang kayo makankan, kayo unsaon taman nga, wa may kabilya. Hain man ang kabilya ani, ang angman o pagtukod ining maong wall, flood wall, ang angman o why appeals budget ang kabilya ani. Straight to the point. So kinsay kontraktor ini?
DPWH palihog unsa man nga district? South district niya, north. Kinsa may district engineer ani? O baka mapildis kasino ang district engineer ani? Ato lang lagi katawa may gala ha. Imo lang ikatawa na Kay medyo makasubo man pamalandungon. Ani mga higalay wall nga ni collapse. Sus Ginoo ko. Dako ag kwarta sa mga kontraktor ani, gibahin-bahin sa mga buaya ni, ha? Kaya sigurado man ta nga ang budget anay do na magikabilya kaysa manggoy mo kuan na di makinahanglan nga bisa pa og kanawa ka mo graduate in engineering. Bisa pag kuan lang kayano lang ka nga construction worker, ha? Or mangontrata lang ka daybag kanang ginagmay mga baybay ba inday. Kasabot gyud ka nga butangan gyud nimo na armolig o nagi kabilya kaniwa may kabilya ni. Nawa di simpre inigbaha. Dali kayo. Tanawa gipadulan na to may galagi sumin na to ha. Tanawa ko nang kuana. Di kunuhay magtan-aw mga tao simentado makaingon kag lig-on indekin. Unya usam pagkalig-una ana nga may kabilya ning nabutang bisag usa bisag gamay kuan. Syaro naman sa grabiha kaway batasan ang kontraktor ani. I hope ang ombudsman ba? I hope ang ombudsman mo active kuno mo aning kuan abi. Ang ombudsman makahimo og motu proprio investigation ani uy. Tanawa kaning report may galas pamantalang the Freeman dunay mga pictures. Dili mo makahimo nga mapatawag ninyo ang DPWH in charge ini unya dayon ang kontraktor. Maghuwat pa ba nga tong ombudsman ani og naay formal complaint? Tanawa na may power ang ombudsman nga mo investigate sila mo to propyo. Baka investigate man gan islabisan lang og complain mahigalan kon fact finding inquiry. Sayo naman niday. Una ani kinsa man nga kinsa may DPWH man ang agency. Kinsay kontraktor nga gi-hire? Kinsay mga district engineers ani nga nagpatuman pag himo aning maong proyekto? Di man lisod. Mura man tagpulos ang tapaguryo-guryo ining kalakihag maahon. Straight to the point. Kayo ang ombudsman mingon pod niya maghuwat namin na i-complain. Kaya ako lang nangyagi katawa-katawa ha moral tayo ni og paita kaklaro na anang ko ana. Reported na sa media, reported na sa pamantalaan. Pwede na nang suruyon sa taga-ombudsman day. Nganong sa naman itong panggobyerno mo na nga, I hope proactive ang mga tao ani. Nining sitwasyon na. Ha? Bisan pictures, mahimo nang basihan sa investigation sa ombudsman. Nganong mura man og wala kayo kalihok ang ombudsman ron? Pwede ba ning masuroy dito sa atong mga taga-ombudsman para maimbestigar ba? Pwede man. Ang ato may ganang balaod sa ombudsman, kana si Director Virginia Palangka Santiago, ako nang maestra kanadto sa diha pa na sa ombudsman. Mao yang lecture na mo gyud nga kanang ombudsman maka-investigar ka na, makahimo ka nag fact-finding inquiry, bisan pa gani iswat og scrap paper lang ang complaint. Kani reported sa media na suwat nas pamantalaan. Dili maka-investigate sila. So, I hope naminaw ng taga-ombudsman ron. Sa ito mahimo ani? Wa lang ta? Mutanaw lang ta ani? Kaya malagmit magod ka na mga tao sa barangay, sa kapobre pod, sa panahon mahigalang wa na nagani sa ikapliti. Lisod man sa ray, ikinog, na mo complain taga-barangay, pwede. Pero ang pamiliti pa daw sa ombudsman, labi pa ipatawag, magkuhan pa, wa naman. Klaro anang way kabilya. Lisura. Sa una si Director Santiago minbisigal sa ani. Ha? Magkita ka sa kon ba? Unsa may aksyon sa buhatan sa ombudsman ani? Dili mo kuan ani, dili ni komentaryo ning ako ninyo no, pero kana bang naklaro naman reported ba nas pamantalang the Freeman? Ay akong i-acknowledge ang the Freeman ani. Nga mihatag ining maong report og naani sa ilang FB page.
kining mao mga pictures. Dili ba mahimo nga mohimog mo to proprio investigation? Kaklaro naman na kaayo in town. Ay, mo na suway ang corruption grabe kay mo tanaw man lang ta. Katong itagaan o gahom nga mo investigate. Ato lang tanaw na. Straight to the point. Paita mahigala.